Siyam ka mga personahe sa Land Transportation Office Caraga ang dakpan sa entrapment operation sa kapulisan. Nag-ugat ang operasyon sa reklamo nga nagapangayo kini og kwarta sa ilang masita diya sa kalsada. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dakpan sa hiniusang pwersa sa Buenavista PNP, Police Regional Office 13, Regional Intelligence Unit, kining siyam ka mga personahe sa Land Transportation Office kon LTO Caraga sa munisipyo sa Buenavista, Agusan del Norte niadtong adlong Huwebes. Sa video nga kuha ni Gatsby Monte de Ramos, makita ang mga LTO enforcers nga nakakordon o gipalingkod sa kilid sa dalan samtang gipalibutan sa mga pulis. Sumala pa, gapangigil sila sa matang motorista nga ilang masita sa kalsada. Ato ang LTO Task Force, nakakuha silang information nga adunay usa ka team no sa ilaang LTO lokal nga naay mga Graft and Corrupt Practices Act no nga gipanghimo. That is why ilang gisabutan sa ato ang R2 or Rio 13 nga mag-entrapment operation. Apan ang maong aligasyon, gipanghimakak sa team leader sa mga LTO enforcers. Wala sir, usually yun sir, nikit yun may diha sa dalan. Nikit lang yun siguro, nayuban mga motorista na maulit sa amuha, masipo sa amuha, una ang ilang kuhan. So wala may tanang problema kung kumplito lang sila. Samtang gikumpirma ni LTO Yusek Alan Nobleza ang gipahigayon nga law enforcement operation batok sa siyam ka mga LTO personnel. Gipasalamatan sab niini ang kooperasyon sa mga driver nga nabiktima sa maong mga enforcers. Nasa kote natin itong mga tao ito na matagal nang gumagawa ng ganitong hindi magandang bagay. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.